I don't know. Ay, naku. Look, nice of you. Adol. Uy. Gasige lang gid may gaon dere, guys. Ha? My goodness. It's so yummy, man. Hey guys, so mobisita mi sa among mga parente diri sa Hagdan, Oslob. So first time na ko ma-meet sila, first time gani na ko na-meet si Uncle Vicente. So atong susihon diri atong mga igagaw. Nakaari na dyan, me. Ha? Amin ko. Pwede lang dirita lang mag-marking ng kill basuran kay basig na siya kiss pa. Asa? Oo, malang ini. Mo lagi. Magic plus lagi. May takot niyo, palumpang. Nadi to kita. Lagi takot sa lumpang sa. Asa mag-park ka na? Kaya lang, daplin na okay raman. Di basig na siya kiss. Oh, para guest day ni. Kiss na ba? Ito tamang motor pa lang tata, pwede ta makalapos sa Mamalay. So dili man kalapos dito kay bago pa manggi semento di bagaging puro wells. Daor ta tigil ta balay naman na. Dili lang mi kasabaan diha. Wala. Problema na. Ah, sige, sige. Ato man na lugar niya. Kilig Sige. lang. Okay lang diri, kilid lang daplin. Ano? Ma, tambay ta dire. Saka kidi. Tara. Balik. Hey guys, so mobisita mi sa among mga parente diri sa Hagdan, Oslob. So first time na ko ma-meet sila, first time gani na ko na-meet si Uncle Vicente. So atong susihon diri atong mga igagaw. Ah, oh. Tindahan man na sa una. Kana siya kung garit sa kusang motor na siya napita. So pag nakabot ta sa kasada babaw, dito na ko nakabaw ang motor. Pila ni ka steps, Uncle? 255. 255. Eh, may hindi mo ko tayo may kasi sa rin ba? Muli karong 27 ba amor yun yun. December? Ako mga bata muli na sa gikan upon, di ka Oo ba? magawi. Ako mga aputan ng mga muli yun ba? Pero sa Tibok Hagdan, ma'am kanina rin siya pinakanindot nga steps kay ang dito pag-as ng kayo, ang dito sa sentro tagas kayo ba? Kitsa gay mo ani? Ako father, Ay mao? mo'y purman ani kay pero sa kuwan, bakit sa barangay? Ang kapitan diri sa una, that time mga pagwimo ani, kuwan iya ani GR bitaw to giyon nimo. Oh, lagi wa mi nakita. Larangan. Dula dito gabi day no, dito sambay mga dito Oh. nagbingo man mo ati dito. Duro tayo di ay. Good luck sa tuhod ni kid. Buhay lang ko kuan. Kaya mo yung bata mo. Gaan pa manglawas. Ikan sin ba day? Ate Herman. Mga laagan. Asa mo pa dong mga laagan? Tataw. Kay ba kapila ni ka steps? I don't know. 255. 255. Hala, may pag-Strava. May pag mag-Strava, no? Kapoy, lab. Ay.
255. Wala pa ta katunga. Ambot. Ikapoy nako. Wa na day, niwang na kaignaog na to ani day. Ay nako. Murag last na ni na mga hagdanan. To ni suwat. Asa? Dili mo basa. Asa naman ni? Adventure guys. Asa na mo? Look, a nice view. Diha to, day oh. Dive site. Dili ta sukad. Ha? Dili ta manukad. Dili uy. Dito sa ubos ba? Katong gilab nga na to. Ano ra sila oh? Welcome to Hagdan. Pila ka buok ni mo ha. May buntag. Buntag. Ito, kung iksoon doha, day. Ha? Magwang na ko, kumawang laki. Ilang balay ni. Ang May usang iksoon na buntag. Anak de ko ni Oscar Sinahon. Kisa Oscar, alaga. Taga Jones. O buhay pas tatay siguro, kay balo pa na si Papa na. Taga Jones. Mga kaliwat jud mo taga Albor. Bol no? Oh, mga Sinahon pod. Na may album dito pa. Pasa uy. Bulon. Buloon pod. Na may album diha. Ana pa Albor diha? O sa kirot, kaya na pa mo balik, babo di babo gamay. Ano pa di sa babaw? Amo ah. Ano sa pagsuroy sa ganito kay basig nakasakar butong amo bagbutong tam. Kau mo butong. Oh, mamutong. Mamutong daw taday. Mamutong daw taday. Mamutong. Anak lami. Kalami oy. Ah. Chola. Ano pa yung dito dito? Unsa to imong ngalan ay? Ha? Ngalan? Sinaida. Zenaida. Sikat tong si tatay. Antonio. Antonio. Kung igsoon baye tas lungsod na. Sunod na. Ikson bayan niya mo ni si tagiane kaniyang balay kare. Ikaw. Unsa nga sa mo igsuon? Ni mama ni Rone. Ah, ikaw ang mama ni Ronnie. Kami may gatchat para mailan ako si Uncle Vicente. Sinahon pod ka? Ah. Unsa imong ngalan? Ronald, igsoon mong Ronnie. Ay, gagaw. Ah, okay. Hello, Dong. Sinahon pod ka, Dong? Wala, gaduwa nagbasket. Mag-drone ka. Mag-drone ka unya? Dito, hindi ka, adto na to silang balay. Si Diluper. Wala ka apoy kidi. Laagan ka. Laagan ka. Ikaw laagan ka. Ay kuha nang ang kandong sa ulo, laagan ka. Init kayo. Okay pa ta diha, Elira. Ang hirap maging sexy. Na Myra na jud taan eh. Myra! Marese. Myra. Myra Chula. Kotas. Siya. Kuan budget na mo anis barangay ko 114 million. Next year. Sada. Oh, sada buwa ka. Uso. Katong breed sa umpay sa kuan babaw sa monkey viewing. Nay breed sa to babaw kay. Monkey viewing na ay. Asa ang monkey viewing? Ay nyuwa na. Nanata. Kanan pa ko maglakaw. Uy! Fucking kanyan. Tung. Kaon tag butong dong. Kidi. Diri pwede magulang. Mutan aw kag monkeys. Pero na naman ang monkey. Tara monkey oh. Na, dara oh. Next year daw, ug mga Rita, okay na daw nang daan, makasaka na im sakyanan. Yay! Salamat, Lord. Oh, sa mani, doyan. Hangin do. Dito dul sila. Akong ilong kaning guho ng kuan. Mo gid lang ako plus guys. Lami inom og kuno butong. Dayon.
Kanang ancestral ba? Yay! Woo! May Pasko. May buntag! Good morning. Tagi-tagyaan. Paway si Papa dong. Grabe ang tasa dong. Ang number 1 pong unggoy o do. Dili lang manang. Si Berto ay number 1 unggoy. Allah. Taon ka saging? Boy, kaamo boy. Hello, ate! Ay, ganda man, juday mi di ay. May lain ko. Maglamaw ka? Oh. Okay ra kani siya, wala ra ba tay ko kanilang, okay ra. Okay kayo. Lina dito de. Unsay mo nga ante? Ha? Ngan? Bidi. Bidi? O nya akong tinod ngan Maria Bigita na sa Facebook. Ah, Maria Bridget? Bigita. Bigita? Oh, B-I-G-I-T-A. Anak ko ni Oscar Sinahon. Ah, Maan ako angga. amo ba? Taga Jones. Okay, naway, lama po to eh. Si Kuan kanang dai kanang attorney gani si Joe. Oh, Oh, angkol ako na. ah. Kailan mo niya katong abogado man na siya. Uncle Joe. Ah. Adili wala kanagasi. So imo na ang nangante. Unsay mo? Naida. Ah, dito na nakita naman ta si Naida. Guys, naanami karon sa balay nilang Uncle Vicente. Dakpan ninyo, Andre. Tulo. Ate! Di man ato ang manok ko. Wa nagaandam nagduyan skid ra. Saan man mo manok? Kawatan. Hangin kay diri, guys. Fresh kay hangin. Layo sa pollution. Layo sa mga plastic na manglutaw. Kung maayo ng kasada para litson na lang. Ano sa pista dre? March. Mamista mig March. Tunglo na namo. Sa kagi na may diya, March. Usa March. Birthday na lang nako po no. Kanus man? April 5. April 5? Sati lang. Unsa na adlaw? Good. Basi na trabaho. Basi na trabaho. That's so hard. That's so hard. May tag weekend. Okay ra weekend. Maglinya naman ko nyo kaya mag-senior man ko sa to maglinya na ko niya. Maglinya sa yuda kay mag-senior man ako 60 next year. Mag 60 ka next year? Yeah. Wala may untag Sabado Domingo kay mo jud mi. Gandaman jud miglamaw, guys. Lama. Hey, brother's pretty good at that. Alright. Lamaw ta diri, guys. Saging. Di kabot sa dire. Kamote. Sige lang. Nga si kaog saging. Dili mo manguha. Dari lang bi. Si RR, agan imo rin. Bitay ko. Putyo. Guys, naigikuptan si Albert, guys. Unsaon na, Bert? Idol. Kaya lang sa mo dol, amo lang butang kapayas dol ba? Kapayas rin subak ani dol. Tulahon. Ano ba? Oh, sinabaw style dol ba? Payas may ni dol kay bata pa kay dol. Alright. Idol, Rans Gamboa. Mana kasi mabata na ko sa yung pare sa Cebu pa. Di na ko, nagubalik si Boy. Pila ka to ko Pinoy Cebu. Mas ganahan ka Traffic diri. kayo. Mas okay diri hangin ba? Traffic kayo dira. May problema. Uy. Makaon na ba day na? Hinog na na? Sige dyan mo lang.
Gasige lang gid mig kaon dere guys. Buongon na pud ang gikuha. Nanguhit si Albert og buongon. O kaon na pud ani. Unya na po kay Sambang. Thank you. Di na ka maban ani mita kay suda naman ni di naman ni kuan gi. Alright. Layas ne. Naka kuan gitag nakalaag kita diri kuan mga idol. Oh. Alright. Kasabaw gitag kuan da. Tinulang manok. Bisaya. Salamat sa amo ang Tinulang manok Bisaya. lain na pud ni Nga aman tay mga kaliwat diri mga idol. Atong gi ari kay opportunity na kayo. Nya. Unsa may gihulat na to mga idol? Atak! Voice over. Nabisi na noon si ate. Kari may lami oh. Kari may lami oh. Oy, good morning. Lami ako si Motog. Nakana. Amoy pa lang ulam na. Lami as tuog niya oy. Salamat ti Kuya. Ha? My goodness. It's so yummy, man. Perfect isa. Perfect kayo eh, bag umata oh. Pero nagduhom ni kutsara lagi. Tignan. Nakoy pakita ni Kuya. Nga na pud daday. Dagan kay salamat Uncle Vicente og ni Ante. Salamat kayo. Perfect. Grabe. Kachinchi ako sa color 5 ta. Mo din siya ang anak ka ni Uncle Vicente. Ito tayo mong ngalan? Jasmine. Jasmine? Claire. Niya, Jasmine? Jasmine Claire? This is Jasmine, Jasmira. Ah, Jasmira. Jasmine Claire. Jasmine Claire. Jasmine Claire. Niya si Nanay Rosita ug Nanay Zinaida. Taga diri sa Hagdan, Oslob. Niya ang pares ni Uncle Vicente. Kit-kit og manok. Nagkit-kit. So tayo mo angga te? Bidi. Maria Vegeta mo. Lami magluto. Wa na mo balik jud may ani. Wa na. Wa pa na ho magkaon Albert ay. Talo artist ka, boss. Tato artist ka? Okay na ilang nga Jonas sinahon. Isid to. Mo ni mga sino sinagot. Welcome to Hagdan, Oslo. Kauban na mo ako mga parente diri na mga sinahon. For the first For the time. first time. Salamat kayo sa paniudto na Bisayang manok. Yeah, all right. Amot lang. Wala pa yung mareklamo mga silingan. Pigiri dako. Oh. Business mo. Mao to imong giingon na ilaha ang kuan Lain, ako ato dito ay. alain to. Wala man kay Amerikano, nagpuli man sila. Igiaway man siyang Pilipina nga baye. Wala na. So guys, pabalik nami sa ubos. Dagan kayong salamat Uncle Vicente og Auntie Bidi. Bidi no? Auntie Bidi. Dagan kayong salamat. Woo! Hindi man bawal man ate, bawal din kanang mga illegal nga fishing kanang gamit ka kanang mga chlorine. Mga dinamita. Bawal mangita kanang nip gani nga kuan kanang gagmay mata.
Kaling uslog na ba yung dinansa siguro? O na. Tagalaing lugar, dapon bro. Dakpon. Na kami, tagalaing lugar, min mana. Mama naman, hindi man Mana si Angkol. Kataramang mamukot mo ibawal. Okay naman agad. Total ka na mamana pa, panikamot naman ang magkaigo. Di man siguro ni mo nga. Balik. Okay. Not on it. Oh. Wait, challenge nga trail. Hi mga kaburat! Welcome to my vlog! Kabuya, kaburatoy. Kapag kay Pugong. Ay, naku. Mao ito, 155. Wala na ilain. Asa argo dalo? Salamat kay Uncle. Balik sunod po on Sky. Sunod na po. Sunod. Alo, kung dili sa birthday ni mo, magsabot na lang Okay ta. na. Bye. My darling, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you.